Maayong hapon tanan nga mga subscribers na to ana. Daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe ug atong mga kuan dire. Atong mga amigo. Mga itong amigo dire nga symbol na skuan o rotator. Okay kayo? Rotator para sa antina mga sano. Laag ta dire sa tuang amigo. Nara ang tagiya. Ambot nga nung na Pedro ni. Ito yun, napidro ka? Ha? Napidro ka? Mo man yang call sign. Peter Pan ya, kung saan sa una triple sa 600 si Fernando sa Oh, natadulos mga gidal shop sa kuan. Mga amaturista. Kuan ta ni ron, dayusa nga nakahakot og rotator sa kuan. Nalingaw na siya kuan kay dinggana ko no. Garag Dili balik kayo. Dili, lito. Ya no. na Di balik. Asa man yan? Di balik ko sakto. so okay kayo. Ga working pa ang rotator. Asa man tingog ya? Gear na ito. Wala na, nasa na. Hindi doon na nag-uwil na. Nagdasa. Grasa na ako. Adreno. Adreno ginana kon working pa man ang rotator. Inawa na. Na dito. Wala na simbol Adreno ron. Mga ni mga sanong, mga amaturista, mga banggiitan deres kuan, tagbilaran. Kat-o pa. Kalaag ta deres kuan atong master sa una. Taon na nga dugay nagkita mga sanong. Vlog na sa Dekoy. Ginahinay perting lingawan na sa akong amigo. Hinahinay nagtanggal sa kuan kay Kailungan ni kay bala. limpyo ko no, may taod sumpayan na ni. Shout out ni Picoy. Delta Yankee 7 Bravo Tango Foxtrot. Og suy Delta Whiskey 7 Bravo 5 Golf. Mga na dia mga pagigita no. Lukso-lukso na akong amigo dire nga working paggihang kuha. Sunod na niya kuno antina na pud ngiyagi ano po birahan. Birahan pas cut off. Tagingting kayo. Boing. Kasi magpa-symbol, ingna lang ko kay atong duolon ring master are. Kasi magpa-symbol dia kantina. Unsa diha tubo pa. Hala sige. Birahe. Wana. Pirti nag kubi-kubi Picoy. Decision kay na. Paminaw pas kuan. Double X-ray leaving station. Symbol ta karon og kuan. Kana tubo
sa likod na to atong mga antina na aring good re. So mayang hapon tanan nga mga subscribers na to ana. Daghan kayong salamat sa inyong pag-subscribe ug atong mga kuan dire. Atong mga amigo.